Sige, mag-start na tayo using our Aqua Moisturizer from iWhite. Sige, blend sa ating face para ma-moisturize atong face nga oily nga dry unsa ba na pakyut gamay. Okay, na pakyut na pud, pat na kiat piyong na. Now I'm using the HBC crayon funda, not sure what's the nakalimot ko guys sa ako ang actually duha lang ni siya ka shade, shade, duha lang ni siya ka shade na kanta ko gamay sige. Now I'm blending using my sponge, my damp sponge. Ayan, dab paut gamay, kanta nga di madunggan mo to siya. Sige, dab pa more. Yes, girl, work that seized. Nahuman blend no. Hamis na kay kanong pagkahamis ba. Napila na tong dalunggan kay para magpantay ang liog na make sure na magpantay kay basig magluto imo naong zay. Sige, more. Now I'm using the concealer from Maybelline in the shade Sable. Basta I will put the everything sa below. Yan, butang nato sa atong agtang, sa atong ilong. Yan. And then blend using the same sponge na para matubunan nato ang mga dark circle atong mga maitim na kahapon. Charot. Sige, blend pa zay. Apilang ilong, ang agtang, ug ang basta blend lang para flawless na para perfect. Kana go seized. Sige pa, dab more dabs na smile gamay na pa-cute aura. Quack! Now I'm using again. Now I'm using the Nichido para mag-baking sa ato ang under eye areas. Mag-bake ta, magluto-luto. Na, kanta gamay. Bake lang tan, just aura sa ato ang sa atong agtang. Kailain sad no, dili na to iset ang ato. Oy, conflict kilay daw. Pak, aura na. I-brush using the spoolie atong bushy brows nga wala pay trim. I mean wala pay ko baga na kayo kilay seized. Ginapabaga na ako, nakigusto na ako na ma-achieve tong bushy brows na uso karon no. Ang peg na ko karon kay kanang kuan man. On flick dapat mag-angay sa akong kilay, dapat on flack na. Show them girl how to do that. Basta na ako gihimo nga magic unya nga para ma-on flick na bisag bushy na to ng eyebrows da bisag wala pa na shave, wala pa na pluck. Na sige pa more zay na. Bantayin jud na to ang kilay para di pa paulawan zay. On flack dapat. Brush. Naayo jud pagkuana ng kilay nga box no na. See the difference na pak. The other side the sad. Zari adzay. Oo, dapat i-achieve na to ng eyebrows nga on flick pero dili na murag gabox almost done, getting there. Smooth. Sige, brush that away daw zay. Tanggalan na to ng excess sa imong life zay. Pak. Tanggalan babain na sila mga excess sa imong face. What I mean na tanggalan sila tanan. Mga excess powder, what I mean. Kopud kuan dira. Okay, na-relax, na mangita ko brush, nakita na akong brush for my magic. Ayan. So, I'm using again the same concealer from Maybelline para i-conceal, para malimpyuhan na to ato ang agi no sa tong brows kanina kay alam mo, bushy ba na. So, ngayon ako, ginatabunan na ako, ginagamitan ako concealer ang mga nagtubo-tubo diha nga mga kuan samok-samok sa kinabuhi zay. Using again the sponge
Dab para mag-blend po siya. Na makita ninyo karon ang difference nila, mga mamshi. Okay. Na, see the difference, no? Na on flock? Not really. Oh, sige, human na. Nag-flock ang dalawa, zay. Fansay na ba? Na, fansay na daw. Magkindat pa si ati. So, now mag-eye shadow natin, no? So, I'm using the shade Salmon. Yes. Salmon from the palette We Care Your Favors na Focallure. Yes. So, make sure na i-blend natin yan sa both eyes. Dapat smooth lang na. I-check ni mo. Dapat pantay, smooth, even out. Yes. Yes, that's it, girl. Then next, gamitin na to ang Sunset Dusk palette in the shade Salmon. Yan. From Beauty Glaze na pod ni siya. Na, mauna na. Lagi, ginger, lagi ka ng yellow. Nan. Kay basta atong peg, kumanggot ka mga zay. Yellow, baka ng golden ka ng nan. Golden lagi daw. Nan. So, no, nagayoyo ko dira, nga. Kabalo man gid ko nga mag-voice over ko, no. Nan. Basta i-blend lang ng yellow. Ipat mo siya, guys. Mga sis. Para ang pigment mag-stick muna siya sa sa eyelids. Dala blend na lang po. Nan. The other side. Yes, that's it, girl. Go. So, make sure ni mo nga siya, pantay sila. So, I'm always checking if nag-coordinate ba na tuhan ako ka-shadow. Again, using the Beauty Glaze palette in the shade, in the shade Cinnamon. Yes. Using the Cinnamon shade. Ibutan na to siya sa atong outer part ng ating, tawag ito? Crease. Yan, sa ating crease. Uy, perfect. Sa crease, outer layer. Sa crease, guys, gamit ang cinnamon. Yes. So, medyo, ang mga color, mga tones na itong gamit is orangey, yellowy. Yes. Make sure i-check sa Zai. So, again, using the Beauty Glaze palette, let's use the golden. Para sa ito ang, shooked. Na-shook siya. I'm shocked. Grabe ka pigmentation. Grabe ang pigment, guys. Mga seized. Yes, using that shimmer shade na golden. Buto na to siya sa ato ang lower part, pa sa ato ang eyelid. Eyelid ba tawag? Basta. Di mo ko hustler. Basta mo ito. Gamitan na natin itong kamote para mas i-check ni mo sis na. Now, we're using the Focallure Twilight. Shoot ka, no? Na-shoot ka. So, we're using the, golden ata. Nakalimot ko sa, basta golden ata na siya. No, it's not golden. Shooked. We're shooked. Shookening. So, ang ginamin ako, ibutan na to siya sa ato ang inner corner. So, ang peg dapat dra ka ma-blind ka dra. Imbis na highlighter, magapitan ka ng shadow nga aura sa gamay. So, go back again with the cinnamon. Punta na to siya sa itong lower, itong waterline. Waterline ba tawagan? Basta mauna to, Zai. I-make sure na pantay. Almost, perfect na ba? Wala pa. Blend sa zist. Okay, so we're using the Miniso eyeliner. Actually, I'm having a hard time to resist. Kaya nagliso jud ko, murag na pressure ko. Feeling ako nagatanaw sa ko. Muna ba hindi na ako ma-perfect. Atong eyeliner. Struggle na siya. So, ato, gihumanan na ako ang lashes ug eyeliner of cam. So, moving on na ta sa ato ang contour. Pinaka-importante sa ato ang mga life, sa mga dakog naong, sa mga bigger size, no? Contour is life ba ya, June? Pag naka-mock up ka, dapat tama-tama lang, blending is skill lang, June, dara kay para dili siya maditan, dili siya muraga ng nisagpa, putik.
So, na, lapok. Nan. Puta lang na siya sa imo ang ano. Para ma-emphasize ang atong ano no, ato ang cheekbone. Na pagkamaro para na ay ano ba definition ng face ano. So, let's move on tayo. Pinaagad-agad sa atong nose line nan. Importante pud ni kay dili biya tayo kuan hawdar og ilong na very needed pud sa to ano, ang nose line. Nan. Make sure na blended lang. Mo lang jud to have. Mo lang jud na sa makeup blending is the key to success. Fuck, ganon. Nan katong sa ilong gamay. Blend. Keep going, girl. Nan. So mo ning ginaya ano no, nagaya na ko siya sa mga beauty gurus sa YouTube no na mag-bake dara nga side kay para mo siya mahati ba. Para on point kid kayo ato ang contour nga para mugamay gid atong face nan sobra pa sa definition ato ang kailangan karon sis para mugamay atong naong very badly needed nan pilo nito ato ang chin nan kan ang tricks sa ton-an jud ako na sa kay ano kini tutorials at ato first na ako nagigaya basta everyone in beauty industry da back let's go to blush. I'm using the Focallure in the shade ano nakalibot ko so basta lovely ata yun. Sorry good guys kaya dili ko astro mag-memorize ng mga kuan ba yan dapat ka nang ano nga blush ka na murag kagikilig lang ba ayaw pa sobra yung murag kagisagfa yan so now let's use some lipstick na hindi ko alam kung anong brand. Kalimutan ko sis. Actually liquid lipstick na siya mga sis. Blend lang po dito ini mo siya kay at maghimo ta gradient effect karon. Ay no, glossy yes. Nude na siya. And I'm using the nakalimutan ko sa brand. Basta gloss. Yes. Nan. Kaya diba uso-uso naman na karon ang mga glossy lips. Not all the time on trend jud ang matte no. So ibagay pud nato ang ato ang lips ato ang look nan. Dito po na medyo murag dapat ang focus naman nato kay ang kuan. Ay so ayan, move on na ta sa ato ang dust off sa mga excess powder nan. Go girl, almost done. Nan. Using the highlighter from Focallure again. Pak. Nan. Woo. What's yung favorite fart? Ako favorite part. Nan. Check out nan. Dapat pa-blind ko sila. I-check niyo na kung maka-blinding. Nandi pa ako pa kontento na assist. Kaya mo rin mo showy ang nan. Nan, that's what I mean, girl. Dapat ka na ma-shook, ma-blind mong tanan. Magsakit yung mata sa ka-shook sa ako ang highlighter. Favorite part na ba na ako ni mga zist. Nan, apila to sa ilong and sa tip of their nose. Aura pa na. Balik ang iyong zay. That's sa tip of nose. And, yes, ulit. There. Almost done, mga sis. So, that's pretty it. Yes, aura muna. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be okay. It's gonna be a good life. That's what my therapist say. Everything's gonna be alright. That's the final look mga zay. I hope na enjoy ninyo ang makeup tutorial na honey yellow. And guys, please subscribe to my channel and give me some thumbs up there. Thank you so much. Bye. Love you all. Mwah, mwah, mwah.